Hindi na ako makaya, ma'am. Nakalit naman ko siya, ma'am. Hindi man unta siya high blood na, boy. Kuan lang ka na bulad lang siya init ba na pag naog niya, atake na din siya, ma'am. Man taga nang matabangan mi, sa sitwasyon na mo karon nga walang wala gyud, ma'am. Ultimo pang palitambal wala gyud, ma'am. Kumuan nga mga balatian, mamahimong ipakonsulta sa atong hatod serbisyo caravan nga subling gibuksan alang ning tuig 2025. Si Berto Dayas, 43 anyos, giagak pag-anhi sa lugar kung gipahigayon ang Hatid Serbisyo Caravan 2025 sa Barangay Kibungkog, San Fernando aron libreng mapasusi sa doktor ang iyang kahimtang uban sa iyang kamagwangang anak nga si Lorna, 20 anyos. Gipasalamatan ni Dr. Geoffrey S. Mambukon, Rural Health Physician sa lungsod sa San Fernando, Bukidnon, ang gisugdang Hatid Serbisyo Caravan 2025 ni Governor Rogelio Nil P. Roque ngadto sa geographically isolated and disadvantaged areas Hulyo 25, 2025, Barangay Kibungkog, San Fernando, Bukidnon. Pasalamat ta sa atong serbisyo may Governor Onil Roque nga mahatagan rin nato siya o kompleto nga tambay o bihan ko na ko nga upuli matabangan ko na to siya o wheelchair no gikan sa province kaya medyo lisod pa yun siya maglakaw. So kana nga mga serbisyo dili gyud namo na makaya lang diri sa San Fernando. So salamat gyud kayo nga natay interconvention so pag tinapangay sa matag province o sa munisipyo sa San Fernando nga atong mga gobyerno diri gyud ang kasing-kasing sa pagtabaw-labaw na gyud sa mga geographically isolated and disadvantaged and underserved na mga areas. Gawas kang Mr. Dayas, naka-avail usab sa libreng check-up sa doktor ang mga senior citizens nga sa ilang pangidaron maglisod og pakikita sa doktor gumikan sa kalayon sa ilang dapit. Bakit ako kay mamasakit sa hawanay kay bubungay sakit na kayo. Siya magpagkog yogo ang kayok yo. Tugang di ako kuwang kay pamasay. Masya pamasay. Kaya ko kong pokodyo. Ako'y makaadyo sa kuwan ubos. Waray kwanta. Kini nga kalihukan sa Provincial Government of Bukidnon matag simana nga ipahigayon nganha sa mga piling barangay sa lalawigan agig pagpatuman sa programa ubos sa Bukidnon Provincial Task Force in Ending Local Communist Armed Conflict. Pinaagi sa pagiya sa DILG Bukidnon, hiniusang puwersa nga gihatod sa mga partner agencies and offices ang mga serbisyong labing gikinahanglan sa katawhan. Aron-aron yung nakita unsami kapalangga sa gobyerno. Bisan pa sa kalayo sa among barangay, apan niabot mo sa among barangay aron paghatag sa insakto nga serbisyo para sa katawhan. Isip inyong mayor din sa lungsod sa San Fernando. Salamat gid sa tanan nga gihatag nga serbisyo. Ang inyong serbisyo gihatod gid diri no. Ang Hatid Serbisyo Caravan usa ka pamaagi ni Governor Roque diha sa paningkamot nga makab-ot ang komprehensibo ug malungtaron nga kalinaw kauban ang maayong pagdumala. Kini nga estratehiya naglakip sa kolaborasyon sa tanang ang-ang sa gobyerno gikan sa national, provincial, syudad o munisipyo ngadto sa barangay ug nagpalambo sa aktibong koordinasyon ug partisipasyon sa katawhan. Nalipay kayong dako ma'am nga nakakuha na yung complete number sa dugay na akong ipangandoy.